Unay ka mo di malas. Ang natanay, nagtrak na doon ay. Wow! Tanay, apay, lablabsam. Ato ni kami imasan na Tama di pangurusan na. Ata ka man ang pamurusan man no naunag. Nga di pa mabali nata. Ha? Nakakama ating mga tao. Naging lalayng man ating mga tao. Mantiwala ka niya mo na eh. Atin ay. Duwa ta na man ay. Nagtakol na ay. Oh. Di pa mabali nata. Natawi. Hampay, kurang pile daw na. Puro ka mo. Madi. Bak. Sigurado nga awan makamot tao eh. Awan, kamamok niyo maing kukat to. Sabam, paspasuwam tao ah. Hindi, ata nagtakulan. Ano? Ha? Mabali na? Mabali nata. Basi mo, ay dakil ah. Sige, dupet ta. Kita ta. Matanay, baka mabali na tanay. Tuktukan man, diyan mo kita sa kahit. Nagpunay, nagmayatay. Oh. Ay, ito, nakintala to. Nakintala ta? Wow! Apay kasano man mo ng kintal? Saan natin, nalutong tikwa na. Ito tunog na? Kasi ka now? Okay. Bisa bam, kasano mo naman, di ka magmulmula. Ata, sa bali tunog natan. Madi pa ay. Mabalin mo lang natin. Ha? Kita tapay ah, tagpila ay. ay. Kurang daw pa yata. Okay. Baka dupay ta. Ay dadakal ate, alain ta. Yeah! Bahan sama, tatani ka tayo. Takal ata ni. Ganun siguro ata. Takulan. Nata siguro ako. Ito. Diman? Tuktok ka ma. Ni, apay ka sa jay. Ni. Pasla, tubag tagos ti bangir. Madipay, kurang pa yata. Ay, as jay. Okay. Naglaying kan. Atanay may isa. Hindi kami pagdalo sa atin. Makinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree Sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Mabalay mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Ito na yan, nagsiliw nga eh. Nay? Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena na nay. May cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan? Sabi ni, nagdalos ni. Nagdalos ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato eh? Kanyak ah. Kaya motor mo nga eh? Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang nga. Nagdalas mo na dating sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung makita mo lang yung nakadagrasa na ah. Kita man pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang? Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta, gamitin mo di ka dinak. GR4 degree sir. Oh? Kita mo na eh. Magmayat buya na yan, dalos ni. Nagkinis na rin na eh. Asjay? Okay. Naglaying kan. At na may isa? Hindi ate, basit. Nakakakuha ni. Basit tsura na, ate. Rejik. Uh-oh. Ay, Adyan ni, nagtakal ni kita man eh. Tama. Wala yan. Duwa ta pa yun eh. Ay, nagmayata yun. Wow. Ala. Ate may isa. Kuman, baka mabali natin yun. Alaking tanong ka yun. Ano? Oh. Ano? Tama, bali natin. Wala ka ito yun ha. Kasi nagpuros ka sa tao. This time lang natin eh. Kasi mo lang, may katatan. Gusto mo, sige mga rod, kasi man. Batam. Agtay ko. Gusto mo, maging lalaing ka mo. Oh. Aglaingay. Kanya kata ha? Kita mo kanya ma. Ato, ay mabali natin yan. Nagtakol na yun, lak. Nagmayatan si ka. Munay na yun. Wow! Hindi pa yata eh. Okay. Sige man. Ay, madipay. Nabalik yung tunog na. Nabalik tunog na. Tumagtagos pa lang. Aray ko, tasakak! Diri. Kaakit kita nga raw. Kanya kata ha. Kumpay kanyang ta. Ato na eh. Kaabay da na eh.
Di ba? Panyapaglasinam. Ay, no naunugan. Bikas na kayo may tao. Lulukon na sa man. Laman. Oo. Sa bali. Kisa mo, lulukon nagsamot. Puta sabong na, nay. Dagito yung man. Ate, kanya langan natin, ha? Oo, mati ata. Apa? Magbungain ta pa yata. Kasan yung nagbunga hati ka? Mati Nung nagbukra ta sa Wanda, kasta ni. Sa bali, dapat to dabusil na tao, eh. Sa dapagasawaan. Mati. Suruan naman, nakabuyak yung YouTube. Baka di nabuya magidi ko. Nagsuro-suro man. Masamot tayo. Ate na, nakintal ate yan. Sigurado nakulbot ata kaslabag ko tayo. Oo, madata, mati. Apa? Mati mabal na ta. Tangke na yun. Gusto ko din magak. Okay. Andiyan niya ako. Kasto iti bagbaga kanyam na eh. Ta? Nadabusil na pag-asawaan da. Yeah! Pagkadato niya, oo, kitam. Oo, kitam na nagdanay. Oo, dakarga na di unugin na yung kabil danay. Pagkasasawain da. Ang mga gigananin nake, baka mamalas tayo, mamadig tuling yung bunga na. Punay ka mo di malas. Ang tanay, nagdrakol na di wanay. Wow! Tanay, apay, lablabsam. Ato ni kami imasan na eh. Tama di pangurusan na. Ata ka man ang pamurusan man no naunag. Mati pa mabali na ta. Kapag mga ating mga tao, maging lalayng man ating mga tao, mantiwala kanya mo na eh. Natin ay, duwata na naman ay. Nagtakol na eh. Oo, Mati pa mabali na ta. nataw eh. Hampay, kurang pile daw na. Puro ka mo, madi. Gitu yan eh. Duwata, agkabay da. Wow! Unahin. Ata, mabal na to yun eh. Kaya may masan na to. Sigurado ka. Mm. Natin may isa. Ate, ano eh? Oh, mabal na ta nga duwa. Ate lang may isa ah. Kanya kate ah. Dada ko sa ata, kanya kata. Ay, maday. One click. Wala eh. Ado pa yan, nakalawlawan eh. Nakadu. Ate, ano eh? Ate, ano eh? Nagtakol. Mata. Hindi mo mabali na ta. Nagkadubungan na eh. Kasla nagbabasit yung nagkadubungan ha. Yeah. Nalaing sa mo lagkot to ya. Nagmula. Tani pa nagtakol na eh. Kita ba? Yan. Wala ta. Imasan na ta. Taman. Wala, nagtakol. Mabalin na tatan? Sigurado ka? Uy na. Iwan nga rod. Ayun. Kami nagdarakol kanyam. Nagdarakol kanyam natin yun. Siya mo kita mo tidakdakol mo ta. Malugya mo kanyam. Alamidin tao ko yata Andres. Ukoy. Uy, naglako Akin tayo eh. Kristano rabe eh. Natay kastawi. Oo. Bali natin yan? Hindi ba? Apan na mo! Agpilpiliak pa lang ko! Katin, mabalinin na. Pusi tato yan, nasuna makakita dakol. Jini. Ado pa, haya po, nakalawlawa ito ni. May, katangaw, mabitang ang gawin Tayo tayo nasusuram amin. Ni, nagadubungan na ni. Talog, kakabay. Apay, kas tati karabasa da. Upat ko naman niya, tapi ni, ito ni abay mo. Wow! Tani. Basit pa yata, ubing pa yata. Natin ni, mabalin natin ni. Mata, alam ka nito na. Ni, duwa kanya ka. Uy, tagsa nga pulot tala ko mayaw. Mabibita pa na ta. Mabibita pag naan ta. Kanyam. Apay, si kapilpil niya na nababasit, si ka nagdirakol. Nagkusit na tanga nato yun. Ay, natataya dyan nakitak nga doon. Nakitak nga doon, tatay. Sinurbay ko ato eh. Ayun. Wala, atanay, nagatunay. Atanay, pagkakapit tanay. Wow! Bagsi ka nagdrakol. Oh, atanay. Dapat dyan dapat tali ko dami, ati pa niya. Nagdrakol na Oh. Wow! Ate, anay, nakinta lang nga talaga ate yun. Kaso, basi tata. Kita tabi dakal. Oh, nagkataon. Aji pa na Kaya mo. Yun na. Aji na Ay, aji na Nagkakabay ni aji. Aji na upat dali. Aji na nagtrakal na kitam. Ayun. Nata. Nagtrakal, Tagay sa tata, Sana Tagay sa tata, patakam. Urka amoy. Punik urka matinag.
iyapang ko pala gigay. Maraming katay. Wala, kanyaman kami sa... Okay, masayin. Portakam dita ha. Kanya kati ah. Puyo may nagdurakol kanyam. Parehas lang na di da mo lagi na dayo ti size. Timid di nakitagpalugi. Ganda mag-arata pa ah. Uri taglima ta pa Uy, lagi na natabas ni. Okay. Ganun ako, udot. Sigurado ka kataw mati ko iking kanya. Wadi ka mamok jamayin kanya to, nagpakadawon. Kisa pa ma. Bahala ka. Hinang-hina to yun. Lakot na lang natan. Surbagbak ka niyang marami din tao ko, ilawat ang jipistano rabi eh. Yeah! Nalain kang magtimplas ako, di ba? Usawan. Pag-uong lang ti paglaing ha. Oo, kasi sabi. Baling nga rin sa usawang tao ko, di bagkuha ako. Ginatabi. Nabando ka. Ang ganyan basay. Dapat siguro mo pa rin pa taglima ta pa. Adi lang mamabagkat at alain ta ah. Mataka man, kasla ka man malaglagawan ni na. Kati na yung t-shirt ko, mabalim mo taramid ang asakon. Ay, talik niya. Pinergin, tabado mo. Okay lang ah. At least ka karabasa.